Maigsoon, may gabi, karong tanan. Karon ato usab na tulubanon, mao kining pagpadubag usab di karon sa mga pangutana. May tungod sa itong kaigsunan nga kanunay matake sa itong simbahan. Kapag sa dili pa kita magsugod, magampo na kita. In the name of the Father, Son, and the Spirit. Amen. Son, angel of God, my guardian angel dear, to whom God's love commits me here, ever receive at my side, to light and to guard, to rule and guide. Amen. In the name of the Father, Son, and Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Ang atong hisgutan kang isuon ng may tungod sa larawan. Kaya kining timaha, mo kining atak kanoy sa atong simbahan Katoliko. Makita mga Katoliko, nagsimba og mga larawan o Diyos-Diyos. Na atong masahod, Exodus 20, Kapitulo 20, versikulo 2. Ako ang Ginoo ng inyong Diyos nga nagkuha kaninyong gikan sa Ehipto, diin kamo naulipon. Versikulo 3. Ayaw pagsimba og laing Diyos gawas kanako. Unsa kuno? Di ta panimbahon og laing Diyos gawas sa atong Diyos ng Ginoo. Versikulo 4. Ayaw pagbuhat og Diyos o siya di pabuhat, kanang Diyos mo di pabuhat. Ayaw pagbuhat og Diyos o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga naa ilalom sa yuta. Di ta pabuhaton og nga Diyos. Pangutana, absoluto ba nga di kita pabuhaton? Kung absoluto, nga nung isugo man siya sa versikulo 5 nga nagkanayon, ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos o pagsimba niini kay ako ang Ginoong inyong Diyos ug abubuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip na ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikaupat ka kaliwatan. Kung absoluto gidli sa buhat, unsa may buan o may gibuhat, sa to pa atong masabot nga dunay ipabuhat, apan di lang payukbuan.Anda ba? Naas Biblia. Asang basa? Naas Exodus 25, Kapitulo 25, versikulo 18, ngadto sa 23. Paghimog tabon sa sudan sa ginamit ng sa bulawan. Sa kapitulo 7 sa tumoy, isunod sa sudanan sa kasduha kapapan nga bato ug tabuni ang sudan ug kinanglan da versikulo 19. Usa si isang katumoy nga tabon
himua ang mga kirubin. Unsa kuno? Na kirubin ipabuhat. Asuluta sa 18. Sa isig katumoy sa tabon sudanan, paghimog duha ka kirubin nga sinalsal nga bulawan. Sa 19, usa sa isig katumoy niini, himua ang mga kirubin nga unay gayud ang tabon. Kinanglan nga ang mga kirubin magbukad sa ilang mga pako aron mapandungan sa ilang mapako ang tabon. Ug atubangay sila nga magtan-aw sa tabon. Isulod sa sudanan ang duha ka papan nga bato ug tabuni ang sudanan. Bersikulo 22, makikita ako kaninyo didto sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga naa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kung mga sugo alang sa katawan sa Israel. Sa panaay gipabuhat nga larawan sa kirubin. Ang tanang larawan gidili ba sa Dios paghimo ug pagyukbo at tubangan nila kay ang Dios abubuan. Exodus 23:5. Bisan ang larawan sa lalaki ug babae gidili sa Ginoo. Deuteronomio 4:16-19. Laro nga gidili gidjay ang panglarawan matupan nila tubag. Ang Dios mao nagrepresentar sa mga butang at dili tinuod. Unsa kuno ay ang Dios nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Unsang pagdili tinuod? Dili tinuod nga Dios. Muna tawag Dios. Sama balay-balay, dili tinuod nga balay. Kabaw-kabaw, dili tinuod nga kabaw. Iro-iro, dili tinuod nga iro. Muna'y gitawag og Dios kay dili man matuod nga Dios. Dili ang tanang unsa may Dios nagrepresentar sa butang nga dili tinuod sa mayong balita Biblia 1 Korinto kapitulo 8 bersikulo 4. Ikaduha rason, dili ang tanang larawan gidili sa Dios ug gani ang Dios nagbabuhat man og larawan sa duha ka kirubin nga duha ka buok nga magatubang sugdan sa kasabutan. Muning atong gibasa sa Exodus 25:18-22. Mga linilok nga larawan gihimo nga dayndayan sa templo sa Ginoo. Unsa kuno? Ang mga linilok nga larawan gihimo nga dayndayan sa templo. 2 Kronikas kapitulo 3 1 kama 10. Ang Dios binasugo pabuhat og linilok nga larawan sa templo. Kinahanglan mga larawan nga kung naay simbahan nga way naay mga simbahan nga way larawan, di ta makiingon nga simbahan. Unsa man na malagmit matawag nato na og budiga. Kay may makita nato mga imahen kay ang templo pabutangan man og mga larawan. Isip dayndayan. Asa basa 2 Kronikas kapitulo 3 bersikulo 1 10. Lain ang supak, lain sa pagutana. Tanang mga Diyos sa katauhan sa larawan man. Ang tanang mga Diyos sa katauhan mga larawan man. Salmos 26:5. Dato pa ang mga gihimong Diyos sa katauhan larawan. Salmos 26:5. Tubag ang giila nga Diyos sa mga Katoliko usara. Apan dunay tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ikaduha, dili ang Katoliko miila nga mga Dios, kundi ang mga pagano nga nag-ila nila. Kinsa maning mga Dios, kini si Kimos, Milkom, Astaroth, ug Dios nga babae. Kinsa man siya? Munay Dios. Nga naman, dili ni tinod nga Dios. Munay Dios. Aso mabasa, Unang Hari, kapitulo 11, bersikulo 13. Ikatulo, sila si Baal o si Nebo, ilang nga Diyos, kung bakak gabathala. Isaias 46:16. Ilang giilang nga mga Diyos, ang ilang mga larawan, mao kini ang gitungtan sa Dios nga mga larawan,
kon mga Diyos. Deuteronomio Kapitulo 16, versikulo 22. Mao nga ilhon ang balaan ug ang dili balaan. Nga sa ato pa, ang larawan ipaibuhat sa Dios mao ang larawan sa mga balaan, dili larawan sa dili balaan. Unsa maning kirubin, balaan ba ni? Balaan ni, anghel ba ni? Messenger of God ba ni? Munang ang gibawal ang pagbuhat og larawan sa dili balaan. Kay wa kak dili nimo kakita og mga larawan nilang Baal, Nibo, Astaroth, Milkom di simbahang Katoliko. Di itaw kakita ng mga larawan na oy. Ang makita na buliha mo ang larawan sa mga balaan, sa mga Santa Maria, San Jose, San Pedro, San Lorenzo, Ruiz, San Pedro Kalungsod, ug uban pang mga santos, San Pedro, San Pablo, mani mga larawan na, mga balaan mani mga tao nga balaan mo nagbuhis sa ilang mga duo anang sa Ebanghelyo ni Kristo. Nung wa na idili, ang idili kadtong dili balaan. Sunod nga sumpak nila mao ning gialagaran nila ang larawan ug ila nga Dios. Oo, Isaias 44:17 na klaro kay mga Katoliko nga inyo pagtrapo-trapuhan sa inyo ging gialagaran ninyo ang mga larawan. Tubag, ang mga Katoliko wala mo ila sa mga larawan ng mga Dios. Iman ang mga Katoliko wala mo ila sa mga larawan ng Dios. Kay alang sa kanamo, ang mga larawan mao ang gihimong dayan sa templo sa Dios, diin gisugo sa Dios nga pabutangan og larawan ang templo sa Dios. 2 Crónicas 3:1 matudis. Ug kini nakita ni San Pablo Hebrehanon Kapitulo 9, versikulo 5. Ikaduha, nag-alagad ang Iglesia Katolika sa mga larawan sa mga santos. Dili tungod kay maong larawan Dios kung dili ang alagaran. Dili kay ang gilagaran mao ang gilarawanan. Ang pagtahod mao nga gitawag og relative honor. Usap ni pagtahod, pag respetar sa mga imahen sa mga balaan. Sama gud nga ikaw mingawon ka sa imong anak kay tuwa sa Amerika dugay ng nagpuyo. Napo nakatuig wa ay padalag sulat sa ibuhaton mo. Kuha ka sa imong retrato sa imong anak. Ang taon retrato sa imong anak makita ka mo sa ibuhaton mo niya na hagkan nimo ang imong anak. Imong haluk-halukan nganuman tungod sa imong pagpakita nimo sa pagpangga nimo sa imong anak. Unya ang pasabot ba nga kadang retrato imong anak muna ng imong anak? Dili. Ang retrato mo ulit nagrepresentar sa larawan, nagrepresentar siyang anak nga wadiha. Muna di haluk-halukan ang larawan kay kung napay ang anak ay kanang larawan oy dili na mahilukan ang iya ng anak mahilukan. Karon, kung gisiun nimo ang larawan, kung anay imong anak sa imong tubangan, unya, ang larawan, imong gisiun, ang iyang picture, gisiun nimo, kung sa'y batiun sa mga anak, malipay ka? Di, yun. Mo sa baling batiun sa atong mga santos na inyong binuangan, inyong pamukon, inyong pagdauban, muni, nga di malipay ang mga santos inyong gibuhat. Ang nag-alagad ang Iglesia Katolika sa mga larawan sa mga santos, dili tungod kay ang maong larawan Dios, kundi ang gialagaran mao ang gilarawanan. Ang pagtahod mao ang paggitawag og relative honor kod respeto sa maong gilarawan. Dunungtanan sa Dios ang ilang mga larawan. Deuteronomio 16:22. Kato pa ang mga larawan dumtanan sa Dios. Gusto. Ang dumtan sa Dios mo itong larawan nga di balaan. Larawan nga mga Diyos-Diyos, ng isip nga Diyos. Asa mabasa? Unang Hari, Kapitulo 11, versikulo 33. Ang larawan nga nahimong dumtanan sa Dios, maukadtong mga bakat nga balaan.
naggihimong mga Dios sa mga pagano. Apan ang mga larawan, ikaduha, apan ang mga larawan sa mga Katoliko dili tanan tungod kay gituman man sa Katoliko ang gisugo sa Ginoo. Exodus 25, 22 nga pagbuhat og larawan sa duha ka kirubin. Gituman sa Katoliko ang kasuguan sa Dios busa dili mao ang gipasabot sa maong gisgutan sa Deuteronomio. Si Josue gisugo sa Dios sa paglupag sa tanang mga Diyos-Diyos. Apan ang monumento sa taong balaan sa Huda wala niya ipagawa, sanglit dili man kini Diyos-Diyos. Hinumduman nga si Josue gisugo sa Dios sa pagnumpag, gipangkalot ang mga lubong, gipangsunog ang mga lubnganan, gidauban ang mga bukog. Apan pagkakita ni Josue sa monumento nangutan siya unsa man kanang tasunahan. Tubag ang iyang mga sakop sa pag-ingon, monumento kana sa mga taong balaan sa Huda, lubnganan kana sa mga taong balaan sa Huda nga mo'y nagtagna sa imong gibuhat karon. Asa mabasa 2 Hari Kapitulo 23, versikulo 15 hangtod 19. May larawan usab ngaglinilok sa bitin nga tumbaga nga gipahimo sa Dios. Ug maayo ang tanang gikapaakan sa bitin kun tan-aw sa mga larawan. Unsa kuno? Dunay larawan nga linilok sa bitin nga tumbaga nga gipahimo sa Dios. Nganong gipabuhat man sa Dios si Moses og larawan nga bitin nga tumbaga tungod kay ang mga sakop niya gipamakan mas bitin. Unya kutos sa mapakan bitin mo tan-aw sa larawan maayo ang napakan. Munang hinungdan nga pabuhat siya. Asa babasa? Números 21:7. Apan tungod kay gisinayop man sa pagsabot sa mga Hudiyo, sa mga tao nga napakan gisinayop man pagsabot, giisip man hinuon nga ang bitin katumbaga nga kay pabuhat sa Dios ilan magsimba, gihalaran na man hinuon nila kay gihimo man nilang Dios. Muna nitabong nasuko ang Ginoo, gipaputol-putol ang halas, ang bitin nga tumbaga giputol-putol. Naa sa babasa sa 2 Hari Kapitulo 18, versikulo 4. Kung nagisinayop lagi pagsabot ngayon mo Dios kana Dios na. Ang Dios kun ang pagka-Dios dili kabuhatag larawan na hinimo sa abilidad sa tao. Buhat 17, Kapitulo 17, versikulo 29. Tubag, pagsabot sa Biblia kinahanglan nga masayod ka kung kinsay namulong, anos ay pamulong, kinsay gipabulungan, na pamulong kini sa tagsulat sa diha nga ang mga katawhan naghimog larawan sa baka, larawan sa mini nga propeta ug sa ilang gitawag og Dios. Ilang gitawag og Dios. Asa wasa Isaias 44, 16 kanto 17. Ug bisan si San Pablo nga napakan sa bitin nga wala mamatay, ang mga lumad nga nagtan-aw kang San Pablo nakaingon nga San Pablo usa ka Dios. Munang ilang gialgaran San Pablo kay Dios kanila. Ngano man wa mamatay gipaak sa bitin. Munang tan-aw la Dios na kay milagro ang gibuhat ni San Pablo. Munay mga ideya kadto sa mga katawhan itong wa pa kailag sa Dios. Buhat babasa sa Buhat 24, versikulo 4 kanto 6. Kapitulo 28, versikulo 4 kanto 6. Ang pag-ingon sa dili kabuhatag larawan nga hinimo sa kabatid sa tao, ang but ipasabot nga ang Dios nga dili makita
dili kabuhatag larawan sa kaalam lang sa nga tawhanon. Mauman gani nga ang Dios nagpakatao aron aton makita ang Dios pinaagi ni Kristo. Tungod kay si Kristo ang larawan man sa Dios na dili makita. Asa sa Kolosas Kapitulo 1 bersikulo 15. Ug ang Dios nagpuyo sa mga tao nga maoy mukulit. Ang Dios nagsugo ug mga tao nga maoy mukulit sa mga balaang larawan nga maoy himuong dayan sa templo sa Dios. Exodus Kapitulo 31 bersikulo 6, Exodus 35 bersikulo 30 hanggang 35. Matud nila, maalam sila, apan buang-buang di ay inisimbahon nila ang Dios nga walay kamatayon, nagsimba hinuon sila sa mga larawan nga gibuhat ingon kan sagway sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nagkamang. Roma Kapitulo 1 bersikulo 22-24. Na unsa kuno magbuang-buang ni nagbuang-buang nganuan kay ilang gisimba man ang binuhat sa tao nga larawan. Ang Iglesia Katolika wala magsimbag larawan. Ay timan na ang Iglesia Katolika wala magsimba larawan. Ang gisimba mao ang gilarawanan. Ang pagtahod sa Iglesia Katolika sa mga balaang larawan, relative honor lang na. Ay ang pagsimba na, ang puntarya na sa pagsimba mao ang gilarawanan. Unang, dili na ito sinayupon. Ang kadawt yung maigsuon doon kay sinayupon man nila. Unya ilang ipamugos na ito nga nagsimba tag larawan Katoliko. Unang nakasayop nila. Dili man sila muting kay unsay tinuod nga doktrina sa simbahang Katoliko. Naa sa doktrina Kristiyana section 25 Council of Trent kini nagtug-an kung giunsa pag-ila ang balaang larawan nga naa sulod sa simbahan. Mo na niya. Mabasa na to na nagtug-an na kung giunsa pag-ila ang balaang larawan nga naa sulod sa simbahan. Kung mag-ampo kamo, mag-atubang kamo sa altar sa Jerusalem. Dos Hari, Kapitulo 18, bersikulo 22. Ang maong altar, dunay larawan si Kerubin, Exodus 25, 22. Nato pa, paatubangon tas altar na ay larawan. Karon, ug magsimba ang ubang mga tinuan. Kung sabihin simbahon, magdutubang sa bungbong, wa may mga larawan. Nya kinahanglan og altar. Asa mga altar nila? Wa po'y altar. Natural ang simbahan magatubang sa bungbong. Wa say makita. Kung sa migingon, kung mag-ampo kamo, magatubang kamo sa altar sa Jerusalem. Dos Hari 18:22 ang maong altar doon larawan sa Kerubin. Exodus 25, 18:22. Sato pa ang Katoliko nagtuman ini kay doon naman altar Katoliko. Si Josue nag-ampo nga naghapa at tubangan sa mga arka kung altar nga dunay larawan sa Kerubin. Asa babasa Josue Kapitulo 7 bersikulo 6. Niya pa Josue tubangan sa altar nga duna ang duha ka Kerubin. Niya nasuko ang Dios Josue wala wa kay mabasa nga suko ang Dios ngan man kay Josue mao'y puli ni Moses sa pagpangulo. Tigsimbag mga Diyos di makasulod sa langit. Gusto ka na. 1 Korinto 16 bersikulo 9. Ang nanagsimbag mga larawan itambog sa linaw nga kalayo ug asupre. Pinayag 21:8. Gusto kung ang pagsimba nila ang gisimba na mao katilas Baal, si Nebo, si Astaro, hilbay dekana niya kung lista pati dekana gyud nga mga Diyos. Niya muna ilang gisimba sa mga Hudiyo. Kita nga tuloy ko at magsimba ni ana. Ang Diyos bato pa ni San Pablo sa 1 Korinto Kapitulo 8 bersikulo 4. Ang Diyos nagrepresenta sa mga butang nga dili tinuod nga Dios. Ang tanang mga butang nga gipaka-Dios sa tao mao ang gitawag og Diyos. Kung sa kuno ang tanang butang
nga gipakadiyos sa tao, mao ang gitawag mo Diyos. Sa lapi, imo na lang himong Diyos na. Bisan gani ang kagahig ulo sa tao sama da sa nagsimbag Diyos. Unang Samuel, Kapitulo 15, versikulo 23. Unsa kuno, ang pagkagahig ulo sa tao sama da sa nagsimbag yapon Diyos. 1 Samuel 15:23, di kilarawan lang di ay. Si Kristo matuod nga Dios o matuod nga tao. Kung si Kristo buhatag larawan isipon ba di ay nga larawan sa Dios. Muna yung pangutana na aming tubago nila. Si Kristo tiod man nga Dios. Kung buhatag larawan si Kristo, kanang larawan niya, tawgon bang Dios. Dako kayong paltos na. Na ang tinuod si Kristo matuod man nga Dios. 1 Juan 5:20, Tito 2:13. Maingon nga si Moses nagpatindog sa larawan sa kabingawan, si Jesus usab patindugon sa maong paagi. Busa, buhatan, usag larawan. Juan 3, Kapitulo 3, versikulo 14. Unsa kuno, ingon nga si Moses nagpatindog og larawan sa kabingawan, si Jesus usab patindugon sa samang paagi. Busa, buhatag, usab di ay og larawan si Kristo. Si Jesus wala magpasipala sa larawan. Si Kristo wala magpasipala og larawan. Gipakita siya sa larawan ni Cesar. Kung sa tubag ni Kristo, ihatag ni Cesar ang iya ni Cesar, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Buhat 22:21. Huwag ilabay ni Kristo ang larawan. Nakasiguro bagayod kabo nga kanang larawan ni Kristo maugid kana. Walay duda na kanang larawan ni Kristo tinuod gayud kana ang larawan. Tungod kay ang nagdibuho ni ana mauman ang mga kaliwat sa sinugo sa Dios nga gitagan sa kaalam sa pagbuhat. Exodus 31:1 ngadto 2 sa 2. Kapitulo 31 bersikulo 1 ngadto sa 2. Gibilin sa lubnganan ni Isus ang panapton diin mi marka ang larawan sa iyang naon. Mao kini ang Holy Shroud, San Juan 20 City. Giskutan ni San Pablo ang larawan sa kirubin sa bag-ong tugon apan paghatagan og bag-ong kaulugan. Hebranon Kapitulo 9 versikulo 5 ngadto sa 11. Naghimo silang mga buang-buang sama silang mga larawan. Dunay mga mata dili makakita, dunay dalugan dili makadungog, dunay kamot dili makalihok. Salmos Kapitulo 15, 115 versikulo 3 ngadto 15. Munay kasagarang gamiton gyud pag-atake na taon. Nakana ato larawan kuno. Nag-isip nato kuno nga Dios, dunay daay kamot di makalti, di makagunit, naay mata di kakita, natural, mabugoy makakita larawan man na. Naunsa man ni mga tawanan taon oy. Di nakita kay larawan ra man na sa ang gilarawanan anak mo'y makakita. Ang kamot dili makaliyok man nga larawan man na karon. Kun mao man di ay ang inyong pagsabot na kanang larawan sa giingon sa Salmos 115:3-14. Manay kamot di kita, nay kamot dili kahikap, nay tail dili karkaw. Mao man kana tawgon makana og Dios akong pangutana kini. Kanang larawan ni Rizal diya nga naa sa atbang sa City Hall sa Cebu. Unsa man na? Dios na kay larawan man na. Unya karon kay Dios ba na para nimo? Dugo ka kun og sulay na. Tanaw ta makahimo ka ba? Muna igsuon, makinay-nay ta. Sabtong tumayo ang pulong sa Dios. Dili kay basta-basta lang dito basa ni uy sabot-sabot. Sabto na to. Nga dili intaw na, ang larawan, dili na mo imong sutihan, dili imong paikapon, dili imong patanawon. Nga naman, ang gilarawanan, anak, mo imong tanaw, mo imong hikap, mo imong gunit, dili, kanang larawan, kay kanang larawan, kuha na siya, replika na sa gilarawanan. Ubunay gisimba sa Katoliko, ang gilarawanan, naon sa taon,
Kini mga larawan nga inyong giingon, dili kini mao ang larawan sa mga Katoliko nga niya sa simbahan, tungod kay ang larawan nga gihisgutan ni Hari David mao ang mga larawan nga dili balaan nga gipakadiyos sa mga pagano. Ang mga Katoliko wala mag-ila nga ang mga larawan nga naa sa sulod sa simbahan mga Diyos sa mga Katoliko. Wala kami magsimba sa mga larawan ingon nga Diyos. Ang mga larawan sa mga balaan angay usab nga tahuron, dili kay bugal-bugalan, kay may mihikap nga walay katungod namatay kini. Asa basa 2 Samuel kapitulo 6 bersikulo 14. Mihikap lang, ni way katungod paghikap namatay. Ito unsa ka sagrado niya inyo lang binuangan na unsa man mo taon oy. Gisaway sa Dios ang ilang pagprosesyon sa mga ilang mga larawan. Isaiah 56:1-6. Nganuman nga gisaway man ni tuod kay ang giposisyon nila larawan man sa dili matuod nga Dios, larawan mas Dios mo nang nasuko ang Dios, pero giposisyon na ang larawan pa sa mga balaan at dili masukong Ginoo. Nganuman naabay giposisyon ng mga larawan iyo masukong Ginoo na ang larawan nga giposisyon sa mga pagano mao ang mga larawan sa mga dili tinud nga balaan. Kung mini nga mga propeta tungod kay ang larawan nga balaan mahimong mang iprosesyon. 7 ka pare mag-una sa sudlanan sa kasabutan, matag usa kanila magdalag sungay sa laking kaniro sa 7 adlaw ug ang imong mga sundalo magmarsa libot sa syudad makapito uban sa mga pare nga mga magpatingog sa mga budyong ug sungay. Josue kapitulo 6 bersikulo 4-5. Ug tungod sa ilang gihimo nahugno ang parel sa Jericho. Si Hari David nagposisyon uban siyang katawan sa ilang gidala kasudlanan sa kasabutan nga may 2 kalarawan sa kirubin. Ug si Hari David misayaw taman sa ginawa. Nagtapis lang si Hari David. Sayaw sa taman sa ginawa. Nasuko bang Ginoo kan David? Wala oy. Wa kay babasa nga nasuko si ang Dios ni David tungkol kay sayaw sa mga larawan. Asa mabasa 2 Samuel kapitulo 6 bersikulo 6 bersikulo 13-15. Ang giingon nga ang larawan sa mga balaan gisimba sa mga Katoliko, ang gipasabot niya na mao ang pagtahod apan dili simba nag-ila nilang nga larawan sa Dios. Nag-ampo kita sa gilarawanan. Ang pagsabot kod sa laing mga tinuan mao man nga kapag simba o sara klase ang pagsimba. Dili oy sayop na. Dunay pagsimba nga nagtahod. Dunay pagsimba nga tinud gyud nga Dios imong simba. Dunay simba nga nitahod ka tungod kay siya kinatsaan sa mga santos. Muna ang ipasabot ya nga pagsimba. Nganuan kay mismo siya daning David, siya ring Nabucodonosor, bisimba ni Daniel. Na, ang dili mabasa sa Biblia, dili angay tuan. Nung aging pagtahod, nung simba ta, dili kay isipon nga Dios. Nisimba ta ni aging pagtahod, ngadto sa mga balaan. Padayon ta. Unsa maning anghel, messenger of God, a person of angelic life. Angel, a person of angelic life. Ningom na sila nga, ibutang ta. Nga ang mga gitugot sa Dios kapag buhat kanang mga kirubin ang mga anghel. Ani nga naman, nagibuhatan niyo mga larawan kada Santa Maria, kada San Pedro, San Pablo. Ngano magibuhatan niyo larawan? Nga mga anghel ramang ka, di ay mapuhatag larawan. Ngano man, tungod kay ang mga propeta o ang mga balaan mahisama man sa mga anghel dito sa langit. Asawasa na San Mateo 22. Basahon.
22. 29 ngadto sa 23. Jesus mitubag kanila nas pagkasayop ninyo o kininitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Kay kung banhaw na ang mga patay, may sama sila sa mga anghel sa langit ug dili na magkabinay unsa kuno. Ang mga patay kung banhaw na di ay kuno niya balaan, may sama sa mga anghel sa langit ug ang mga anghel buhatan maglarawan, mao na nga ang katiyo nagbuhat og larawan. Pero dili larawan nga Dios kundi larawan sa mga balaan. Unsa man di ay ang doktrina sa Santa Iglesia may tungod sa mga larawan. Ania atong basahon. Doktrina Kristiyana section 25 Council of Saints. Muni doktrina sa ibang Katoliko. Dili mo kay inyong taong tumuan lang ang Katoliko. Nia atong basahon. Ang mga larawan ni Kristo og sa iyang birhen nga inahan og sa iyang mga santos anaam pabilin ilabi na gayud sa simbahan. Ug ang pagtagad, pagmahal, ihatag kanila, dili kay dunay divinidad o pagka-Diyos o gahom anaa kanila, dili nga tungod ni anang gahuma o ni anang pagka-Diyos sila gihatagan og pagmahal, dili gani nga ang pagdayeg adto itumong sa mga larawan, dili ug dili gani nga ang pagsalig itumong ug ipailalom dina sa larawan, dili sama sa gihimo sa mga pagano nga nagpahiluna sa ilang mga paglaom dina sa mga larawan, apan tungod kay ang pagpasidungog ug pagmahal nga ihatag kanila sa larawan referido kana ang puntarya na nga pagtahura, ang puntarya na pagpasidungog ngadto kana sa originalis nga gilarawanan ug tungod niana ang mga larawan atong gihagkan ug sa atubangan kita muyukbo ug buluhod atong gipasabot nga pag-isip ni Kristo nga Dios ug ang pagmahal sa iyang mga santos nga mao ang gilarawanan. Mao kanang doktrina sa Iglesia Katolika busa ng Igsoon. Maghinay intawon ta. Maghinay ta tungod kay kung dili ta maghinay-hinay unya basa ta Biblia way sabot-sabot unsa may tabo kita ang maalawa. Daghan kayo atong mabasa nga Dios oy. Pwede na kana. Ato basahon nga bersikulo. Pwede na kana gyud. Na. Yan mo Dios ng larawan ha atong Judges. Maghukom kapitulo 2 bersikulo 11 hanggang 15. Buhat kapitulo 7 bersikulo 46. Exodus 32, 1, 2, 4. Atong basahon sa Biblia. Yami Biblia. Buhat City 46. Ang gisgutan ni mao ang Riopan. City 46. 43. Sugod ta 43. Ang inyong gidala mao ang tugdang sa Dios nga si Mulok. Tugda ni Mulok, Dios. O larawan sa bituon sa inyong Dios nga si Ripan. Sila mga Dios nga inyong gibuhat aron simbahon. Unsa kuno? Sila mga Dios nga inyong gibuhat aron simbahon. Busa ingon nga mga bihag ipadara kamo saylo pa sa Babylonia. Muna, Dios.
Wa taong Katoliko na magbuhat ana oy. Di ka kitag bulok sa atong simbahang Katoliko. Busa ayaw magpatuyang ng suod. Exodus 32, 1-2. Pagkabantay nilang ni Moses kay na wa na mas na niklakaw mas Moses ni wa naman mo tungha naguol ang mga tao. Nga matod pa nila mga tao, niklamo sila. Usaon malin nato, wala naman ang atong mangulo. Nya, wa na makadiliso data. Kung sa'y buhaton to ni. Motong ni sugo. Ningon siya magbuhat kaya itong Diyos. Nagbuhat. Isugo na yung tao sa Aaron, ang suong Moses nga pare. Nya, kagugtan na yung tao sa Aaron, ito masugot. Pero saon man, napugson mas mga tao kapabuhaton yun. Muna ang gikuha ni Aaron, ang mga riyos, mga alahas, o gidauban, gisunog, unya gipalanay, ni purma o nating baka. O motong ilang gisimba. Isimba din na nga, kini atong Diyos, muna luwas ka nato Israel, muna atong Diyos, yan po na ilaran. Gipistahan pa. Muna nasuko ang Ginoo. Asa mabasa, Exodus 32, 1, 2, 4. 32, Exodus 32, 5, 7. Muna, isuon. Muna, mahinay ta. Kang ilagong larawan, giisip nila nga Diyos. Kung dagang salamat, isuon, mayong gabi kanatong tanan, kung ginaot nga inyong paniplatan, inyong tamdan, ini akong jutay nga nakatunan, may pagtuduan sa Ginoo, kay kayuhan rin nato, at di na ta malimbungan, tal mag-isuon, nga manakas atong kabalayan. O gani, niingon pagid sa Juan, 1 Juan, 2 Juan, 1:10, 11, kung siya giingon, atong basahon ang Biblia. 2 Juan, 1:10, busa kunin mo anha may muanha kaninyo nga dili magtudlo ni ining pagtulon ana ayaw siyang dawata sa inyong balay ubisan gani sa pagtagad kaniya kay ang magtagad kaniya nag-abrit sa dautan niyang mga buwan. Yakit sa maning manakas kabalayan mga Katoliko bari aron nagwali di oy ang magwali Katoliko nara sa mga simbahan nara sa mga publiko dili oy mo naka og kabalayan gawas kon naay igsuon nato nga muhangyo nga maadto silang balay kay Bible study pero wala uli dili oy ang manakas kabalayan unsa man ni kadto mga lain og tinuan misgot kag lain digid maayo ngano man kada kung lain nga pinulungan, lain, dili na may paminahon, oy, kami nga, alay na pagtingog tawana. Lain lagi. Alain na pagbaho o tawana. Lain, di mayon lain. Lain po og pamatasan ni tawana. Di mayon. Busa, ingon ganing lain, ayaw yun. Pag iyon, o siya tinuan, alain na yun, ayaw yun, yung lain yun. Maog yapon ang atong tinuan. Nga naman, kay ang mga tao karon nga nang sukwahi sa Santa Iglesia mao ni atong mabasa padagna kini diya sa basaw ni San Juan 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto sa 23 atong basahon. Mga anak, duol ra ang katapusan sa kalibutan na kuno kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo. Unsay man ni kay nagkaduol naman ang katapusan sa kalibutan daghang makaaway nga muanhi kaaway ni Kristo ug karon ani ana ang daghang mga kaaway ni Kristo kinsa man ni sila nga kaaway ni Kristo kinsa man iyang mga kaaway busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan una masiguro nata nga nagkaduol na si Kristo kinsa man ni sila nibulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tungod tinuod nga sakop sa atong pundok
Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin uta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayud na sila dili kauban nato. Apan kamo gidihuga niya nga balaan busa nasayod kamong tanan sa kamatuoran. Sunatan ko kamo dili tungod kay wala kaw masayod sa kamatuoran, kung dili tungod kay nasayod kamo. Ngan ini ang nahibalo nga walay bakak nga magagyan sa kamatuoran. Karon kinsa man nga bakakon. Ang bakakon bao kadtong nag-ingon nga si Jesus dili bao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo kay gisalikway ba niya ang amahan ug ang anak. Kay ang nagsalikway sa anak, nagsalikway sa samahan ug ang midawat sa anak, midawat usab samahan. Kinsa ning mga tawana ang mibulag kanato kadi man mga ato, kinsa ni muni panagnan. Sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto sa 23. Klaro dayag John og kamunay sabot, kamunay una-una og hain mamunda, hain makaron ang inyong gibarugan. Ay doon na pailain nga panagna, doon na pailain kay gisulti si Kristo. Nya sa Mateo 24:4 ngadto sa 5 atong basahon. Samtang nagligod si Jesus dito sa bungtod sa libo, ang mga tinun-an misikreto pagduol kaniya og nangutana. Sultihi kami kanos ang matuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa ibong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. Jesus bitubag, pagbantay kamo. Ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Kay sa akong ngalan daghang tao nga moani nga nag-ingon ako ang Mesiyas. Ug daghan ang limbugan. Makabati kamog mga gubat duol ninyo og mga balita may tungod sa gubat malayo gayaw kamo kawalaka. Kining butang nga may tabo gayon apan dili kini mao ang katapusan. Unsa di kuno pagbantay kamo matud pa ni Jesus. Pagbantay kamo ug ayaw palimbong ni bisan kinsa kay sa kungalan daghang mga tao nga moani nga nag-ingon ako ang Mesiyas. Daghan ang malimbungan mo na nga bantay matud pa ni Jesus. Niya mingon na di ba Biblia man gyapon nagilalabad Dios man po'y gituan. Tinuod biya na tuo sila Dios apan wa ta magtuman sa kasuguan sa Dios. Ang pasaynan na bang magtuman ang taon ang Katoliko at tinapayta. Pag-ingon sa Ginoo nga ayaw pagbuhat og larawan sa Dios, nagbuhat ba Katoliko? Wala oy. Pag-ingon sa Dios nga pagbuhat og larawan sa balaan, nagbuhat. Pangutana, kisa may nagtuman. Ang Katoliko o kamong dili Katoliko. Natural, kamong dili Katoliko kay pag-ingon sa Ginoo ayaw pagbuhat, tinuod gusto ka, korekta, parehas ta. Wa mo magbuhat, wa sabi mo magbuhat. Pag-ingon nga pagbuhat ug larawan sa balaan, nagbuhat ni kamo, wa man, wa ta maparehas. Lahi. Manay unsa mig-ingon ni Kristo diya si Banginoon sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, 23. City 21, 23. Unsa ni Kristo, non omnis quidisit mihi, Domini intravit idrignum caelorum, sid facit voluntatim patris mi, kin iris est epsi intravit idrignum caelorum. Ang basahot pa, sa Bisiya pa, dili ang tanan magtawag ka na kung Ginoo, makasulot kina sa langit, kung dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa kong amahan nga tuwa sa langit. Unsa kuno ang nagtuman sa kabuton sa amahan nga tuwa sa langit, mao ang makasulot kina sa langit
Niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw kami sa mensahe sa Dios? Naghingin sabig mga yawa, naghimog daghang mga milagro, pinagi si imong ngalan, apan ingon ko niya sila. Wala ako makailak kaninyo, mga makasasala, pawa kamo. Papawaon. Ano man, naghilig yawa, niya, tirod, nahimo nila. Niya naghimog mga milagro. Pero unsay gisulti Kristo, pawa mo, okay lang ninyo. Ngano man, kay wa man may sakop sila sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay unsa man ay, Kolosas 1:18, si Kristo mangulo sa iglesia, ug ang iglesia maong yang lawas, ug ang lawas miyang pagbaluason. Sumala si Efeso 5:23. Salamat, mayong gabi kanatong tanan. Hinaot nga inyong subaybayan nga ako ang dutay nga pagpadayag sa kamatuoran pinagi sa pagtubag sa mga atake sa dili katolikong simbahan. Salamat, may gabi kanatong tanan.